Mga lipong jud ko, mga lipong jud mo mga bay ha. Yes. Daghan silag santan mami no? Yes. Tanawa oh. Pagkutlo mami og sanga. Hala tanawa ra gud na oh. Tapos yung mga bato din mo. Mga bato-bato. Yan nila yan, bago nila. Ayan. Ayan. Tanawa oh. Tanawa. Nindot kaayo ang porma. As in. Tanawa ha. Hinay-hinayo nato ha para di mo mga lipong. Kay gabidyo pud ko bay silin, may na lang ipa-premiere. Kana ba kay mura siya now? No? Bay silin, mura siya now no bay? Uy, naanay mga tao. Move on na ta, move on. Nindot ang mga bato diri. So let's go to the bridge over troubled waters. Bridge over. Wala, daghan gabi. Oh. Daghan mga tao diri mga bay, ambot lang. Wala namang goy cases diri sa Sydney. Wala na cases diri, pura buyag. Malayo. Ayan, diha migikan oh, diha migikan. Nang naipayag diha. Water lilies. Oh, na water lilies oh. Daghan mga tao. Kay last day na ron sa school holidays. O, naara paghihapon diha ang mga wedding kuan. Mga paghihapon. Nindot ilang landscape diri mga bay. As in, ganahan kay ko. Very, very, very nice. Magsuri-suri sa imong ka-date-date diri bay Silin. Bay Silin, ganda. Nindot magsuri-suri diri kauban ang imong kadate-date. Mami no? Adi akong kadate oh. Ayan. Sabi natin, Stephanie Matrahari. Si Mami ang akong kadate always. Si Mami. Maorinta akong kadate pirmi. Kinsay free diha ang kadate na ako be. Okay, labas tayo. Sige. Sige mi. Ha, kadate date. Si Mami inday ngabil rin ta na akong kadate date. Kinsa may gusto diha makig-date na ako be. Haluoy taon mo. Ayan. Kamay na lang yung taon, ipa-premiere. Naabot diha ang kasagingan. Lagi, sagingan ni Lulu na adiri bay sili na unsa naman ni oy. Mao di ay wala di dugay na to madakpan kay nang ara di ay diri. Mao nang bean chicken. Ibis bird. Ayan, bye-bye. Bye-bye Chinese Garden. Uwi na po kami. Ay labas na di ay labas. Palabas na kami. Ang saging na ara diri in tawon. Ayan, bananas.
Me? We have to go back. Dili pwede diya, me? Because it's just to restaurant. Ayay. Sige. Balik na pud mi mga bay, kay di pwede dito spikas. Agoy. Ay, kuan na lang ta. Labyan na nato ng wedding. Hala. Nagbukal lagi na siya, me. Wala bunga bay na ah. Naay bunga sa saging. Wala naunsa man na eh. Naunsa man ang tubig. Murag na ay nagkutaw. Dili lang may magpa-picture diri mga bay. Uy, kay kuan. Walay mo picture na mo. Pads. Lily pads. Hala ka. Naara. Hala, sige. Bye-bye. Bye-bye. Frangipani. Okay, let's go, guys. Mugawas na ta, mugawas. Oo, dagko, oh. Yeah. Hala, uy. Sumama sila sa kumagawa. See? Ayan. Daghan sila, Mino. Labas na kami, guys. Labas na kami. Tapos na kami dito. Dihang wedding. Mga bay. Ana sila mag-party unya, mga bay. Nganha diha mag-party. Hinduta sa mga trees, uy. Mami, oh. Mga trees. Look at that, mga bay. Uwi na kami. Ay, di ay. Magawas lang may diri sa garden. Sakto ra gyud mi. Mag-close na sila, mami. Nag-ingon na ang security guard nga mag-close na daw sila kay naa sila function. Ang wedding ba? Magsugod na ang wedding. Oo. Sakto ra gyud mi. Mami, asa mo ka? Wala tanawa ra gud ni. Wala ka purple ni. Ayan yung bukas. Anda siya, no? Ni si Will mang ka. Nahubog na kayo dyan. Nalasing na kayo. Sakit sa ulo. Close na sila. Nag-close na. Bye-bye. Tapos na. Nasa labas na kami. Ayan dito. Ako na kami. Napunta dito tayo. Yeah, dito. That's Sydney International kuan diha mi. Sydney International unsa ba na oy? Murag entertainment center, yeah. Darling Harbor. Yes, Darling Harbor. Yeah, look at that, guys. Ay, nagkagamo na ko mga bay, sorry. Malaglag yung sunglasses ko. International Exhibition Center, diyan na mi. Wala nang entertainment center, mauna ni siya. Dito tagikan. Una dito. Straight ahead. Close and open ko no, mami. Close and open. Wala, unsa man itong yung gisakyan, mami. Uy, mura man itong